bomb threat sa Talisay City Hall. Way trabaho magigala karong adlaw. Reports Benji Talisik. Live report. Daghang salamat sa itong mga baitang nga nahipo sa Dagbayan sa Talisay tungkol sa bomb threat nga nadawat sa Talisay City Hall. Mga kawani nini way trabaho tibok adlaw karong adlaw Abril 28, 2026 samtang regular nga sesyon karong adlaw sa konsyon na purnada usab tungkol sa maog nga hulga sa bomba. Subay sa post sa page ni Talisay City Mayor Gerald Anthony Samsam Gulyas o sa kamerian pitugo ang michata sa page si Gulyas nga nagpahibaw nga doon ay tulog ka bomba sa tulog ka mga wa matino nga mga edibisyo. Tungod ini pasado alas 8 ang tagna kagay ng buntag hinahinay nga gipagawas ang tanang mga trabahante sa Talisay City Hall. Ang mga sakop sa explosive ordnance disposal dali nga responde sa lugar human sa kapin sa usa ka oras nga pagsusi sa mga sakop sa explosive ordnance disposal kon EOD ang mga lawag sa Talisay City Hall abil na ang mga edibisyo sulod sa compound niniluwas na sa hulga sa bomba ang maong dakbalay. Kini gipahibaw sa team leader nga misusi sa lugar nga si Police Staff Sergeant Francis Eric Canuda, Provincial Explosive and K9 Unit Conpeco Cebu. Ubos sa direktiba ni Police Major Arnolfo Hakaban Jr. panguho sa Regional Explosive and K9 Unit Reco 7 Maduli Canuda nga ilang giusa-usa pagsusi ang mga lawag saglit nga ang chat sa nababaw nga dunay bomba ana madud pa sa tulog ka edibisyo aban wa matino kung asa nga lugar gyud nga gibutang maong ilagid kini nga giusa-usa aron masiguro nga luwas ang dapit og di na ngayon na ikabalaga. Duga ni Canuda alang kanila usa ka seryoso nga butang maong kun dunay manawag kalabot na sa maog nga hulga di sila magduha-duha nga baliwalaon ang kini paong pagresponde. Kung sa uban gihimo kining kabuang usa kini ka seryoso nga butang og di kini ngayon ikomedya sa masakpan nga magbinuang sa mga ingon ani dunay karapatan nga kaso paminaw nga kaso ang maong atabangon sa kung masakpa magani mga katropa. Mo ang report nga nahipos sa Talisay City Hall. Katropa magkalimot gihapon sa paghaplas gudulay sa Santon Urban Oil magkatabag ini. Labi na katundo na mga panahon sa lawas. Iabag na paghaplas ang Santon Urban Oil hinimo sa Yas to Hall Incorporated babalit sa pamasyag botika sa iyong lugar. Alang sa Diyos ng Pilipino para sa Pilipinas si katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM report.